Where's my money? Red Top gave you the package. You're supposed to be handing me my money. Here's a jar right here, 20%. Oh, you got the jar? That's right. Get the fuck out of here, Frank. Oh, what you gonna do? What the fuck you gonna do, Frank? Huh? What you doing? You gonna shoot me in front of everybody? Huh? Come on. Daniel, what's up? Ten times sa imong sweldo kung ako na mo perform. Tagsara ko makita mura ko og unicorn. Ang mga chika mabasa bastag ako na mo lapag. Ilahang mga uyab ganahan na manumbag. Ten times sa imong sweldo kung ako na mo perform. Tagsara ko makita mura ko og unicorn. Ang mga chika mabasa bastag ako na mo lapag. Ilahang mga uyab ganahan na manumbag. Akong stinoryahan daghag mo sunod murag mga parot men. Mga minimirata mo layo ramo ani akong kagwapo. Palayo na lang dirido. Mga haslara ang pwede mo tapad nako. Wala ni inom og beer. Unya ni kaon og halal. Paborito ko ni God akong galaw kay espesyal. Si Trito Lerit Binon diha sa inyohang syudad. Mga kunyo nga chika gipanabi ko sa ilang dad. 10 times sa imong sweldo kung ako na mo perform. Tagsara ko makita mura ko og unicorn. Ang mga chika mabasa bastag ako na mo lapag. Ilahang mga uyab ganahan na manumbag. 10 times sa imong sweldo kung ako na mo perform. Tagsara ko makita mura ko og unicorn. Ang mga chika mabasa bastag ako na mo lapag. Ilahang mga uyab ganahan na